everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kumusta naman ang bahay ni Silis? Hapsay na, sir. Napahiluna na nako mga butang. Gusto kong muduaw sa maong bahay. Karong adlawa. Unsa? Muato ka sa bahay ni Salas? Oo. Kana kun imong tugutan. Nga nagkong dili, sir. Anya, unsa imong sakyan dito? Manawag kong sakyanan sa office. Magpa-drive ta dito. Anya, si Ma'am Julia? Ma? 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 Ay, unsa ba? Kasamok ba ni mo siya? Ay, kipukaw lang ta ka. Aron mahibaw ka nga naa sa kwarto ni Papa Sila na. Oh, unsa? Ang panoy niya. O gani. Tos taas. Unsa may gibuhat din eh? Ba't lang? Mao bitaw nga ako kang gipukaw. Aron mahibaw ka. Niya nasab ning dangan sa atong kinabuhi. Naara bang iyang driver sa opisina? Murag kuhaon siya, mama. Ha? Oops. Oops. Nay lang, sir. Asa mo, Alejandro? Nganong niya naman sa ning babayan, ha? May lakton kami, Julia. O niya? Nganong kana mang buwisit ang imong koyog? Helena ang yangan, Julia, ug dili buwiset. Asa lagi mo paingon? Kinahanglang mo gawas na ko og bahay. Kung mo gawas ka, kinahanglan nga ako ang imong kauban. Ako siyang nurse. Ug siya ang akong gikinahanglan sa una na kong paggawas sa bahay. Alejandro, makahimo ko sa iyang buluhaton din eh. Gawas pa, dili na siya nimo nurse. May pahawa na siya. On-call nurse ko, ma'am. Ako ang nanawag niya. Aron ubanan ko nga magpahangin sa gawas. Sige na, Helena. Mamiya na kita din eh. Yes, sir. Animal. Mama? Ay, naunsa nagutan ka? Mura naman lang kag taw-taw ini. Lakaw siya. O ba ni sila? Ikoy, Makalagot na gini kinabuhi ah. naasap ko'y lakaw. Ug ang ako mga barkada ma, so now. Ay. Unsa man ang kasuod nila sa usag-usa ni Alejandro ug Helena. Mauna ka na ang gitawag og lukso ng dugo. Ako na lang tuhod sa wheelchair, Lina. Okay. Hunong-una. Mura lang og kagahapon pa lang ang mga panghitabo. Sir? Nabalik din yung purma ang bahay ni Silis. Maayo kayo ang mga panday nga gipadani mo din, sir. Ani kita maniud to. Pagpalit og atong makaon lando, O, sir. Unsa mang sudahan, sir? bisan unsa. Oh, ni ay kwarta. Biyaan taon na mo din, sir, ha? Helena? Sige lang daw. Buutan si Lando. Og klaro kayo nga nagkasabot na kamo. Pero, minyo siya, sir. Sama sa among sugilano ni Silis. Ako ang minyo. Siya ang may kagawasan. Sir Alejandro, mituo ka ba yun nga?
Si Celes ang may patay sa mga asawa o inahan. Ambot. Naglibog ko kung unsay akong tuhuan. Mituo ko ni Celes, sir. Ha? Mituo ko nga inosente siya. O igo lang sige pasangin lang sa uban, sir. Helena, Tungod kay dili ka mahimong mamakak sa imong diary, Sir Alejandro. unsa? Niya ang diary ni Celes, sir. Ikaw ang angay nga magkupot ini. Tungod kay ikaw ang hinungdan kun nganong adunay diary si Celes. Dayari kini ni Celes? Oh, sir. O pasaylo ako nga ako anong gibasa. May dayari si Celes? Oh. O kung gusto ka mo basa, ana, sugda sa sinugdanan. O mabatiyagan ni mo ang tinuod nga gibati ni Celes para ni Mr. Alejandro. Celes? O guman mo mabasa ka na maong diary. Ikaw na mo hukom. Kung sadaan ba o inosente si Celes sa multiple murder nga gihukom para niya. Ginoo ko. Wa na gyud ko mahimuot sa mga nahitabo karon, Franco. Laliman ka. Mura na ko og dili asawa ni Alejandro. Tuwa siya karon ay uban ni Helena. Manuroy sila. Tuwa sila karon sa bahay ni Celes. Unsa? O ganun hibaw ka man, Franco, kung hain sila. Natural. Mahibaw gyud ko. Kay may tao na kong gisuhulan nga maniid lang sa lihok ni Helena kung naa siya sa ila. Unsa? Busa, ikaw, relax ka lang. Magpaabot lang ta sa report sa kung tigpaniid. Helena, may lain bang nahibaw bahin ni ining diary? Silando lang. Kung mao ka na, kinahanglan nga magpabiling sikreto ang bahin ni ining maong diary. Oh. Wala ing mahibaw nga. Naanan mo ang diary ni Celes, sir. Sir, niya na ang pagkaon, sir. Dinhi sa sala, magbuyod ang patayng lawas ni Vilma ug si Mama didto sa kusina. Pulo sa likod ang ilang mga samad. Unsa? Buot ipasabot nga. Giliputan sila. Wa sila patya sa atubang si Mama ug si Vilma. Daghan sila og dinunggaban sa likod. Nagdaot ang panahon ni adtong gabiuna. Maungway nakabantay nga mga silingan. Pero may mga nakasaksi. Usa ka silingang lalaki. Si Miko. Nganong nakaila ka niya? Higala ko nga po ni Miko. Si Lola Ining. Matod pa. Unang nakakita ang silingan. Ug unya, miabot si Julia ug si Franco. Nganong diha masad sila si Franco ug si Julia? May sabot sila si Julia ug Celes. May adtuon sila. Ug ang sakyanan ni Franco ang ilang sakyan. Mao ba? Mao ka na ang ilang gisulti. Unya, nakita lang nila nga migaw si Celes sa bahay nga nagbitbit na ang kutsilyo. Ug sa pagsusi nila sa sud, patay na sila si Vilma ug si Mama.
Si Miko bang una nakakita sa pagpatay? O, si Miko ang mihulagway. Kung giunsa sa pagpatay ni Sile si Mama ug si Vilma. Unsa? Ang imong cellphone. Hello. Unsa? Naapa sila sa suod sa bahay sa kriminal nga si Siris. Oh, sige. Bantayan lang ang sunod lang buhaton, ha? O kung malakaw sila, sundi sila. Total, may motor ka man. O pag-amping lang, nga dili kayo na mabantayan. Nga niid ka nila. Bye. Kanada. Murag muluag na nga akong dughan nga maghuna-una. Nga doon na yung mga mata nga nakatutok nila. Tuod Franco. Nagduda ko nga si Helena. Maogyod ang anak nila ni Alejandro Oxeles. Gusto ka? O ka na ang dili mahimong mo abot kang Alejandro. Kining maong bahay. Ang saksi sa kamatayon ni Vilma ug Mama Amanda. Kung makasulti pa lang kining bongbong sabay. Mahibaw ang tatakon. Unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Ang mga saksi lang ang nahibaw sa tinuod nga nahitabo ni adtong gabi una. Ug labaw sa tanan si Miko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.